nilota daan niya. Wala kami sila mga panut. Lagi bus, sabay angin na tumbaton bus para makwarta tagdali. Lagi bus. Pagulat mo, kaya ako'y busing diri. Bus, sabay niya bus. Napadan lang kata. Lagi bus. Ikaw maglaba bus, siya magwaswas, ako maglayhay. Lagi bus. Sige tawa. Gusto nyo mo mga kwarta? Ubus. Ubus kayo hindi yung... Ubus. Sige po. Ta, mga utag mangga. Ta. Gila, naara ang mangga. Saka na bus, kaya akong tabukon. Gi. Ako yung busing nyo, ako yung sukuon. Pare mo lino, katungutingan. Tara. Sige, pakatro mo. Siya ako'y bahala sa siya. Ikaw, dito. Ikaw, sabay yung gantos sa liya. Ubus. Kaya kumala ka niya. Kami bahala dali. Nangawat. Ato ng ilaron be. Hoy! Bus, ito bus. Nag-usap mo diya. Klarong nangawat ni. Karon lang mo ah. Karon lang mo. Gul, taga na gul. Kulira gikuhaan nila ang mangga. Di na ba niya kuha? A few moments later. Bugukan ni mo boss eh. Palpak man ta. Ikaw naman. Ano lang dagan. Ano si Munggol? Asa man yung diyan si Munggol di ay. Daya ni Munggol oy. Asa mo bus. Bus, para mo di mo dyan, bus. Namiya man mo. Ano bi boss? Unsa ba atong plano boss? Wala man ta ka kwarta. Ah, ngawat sa gabi. Bos, luwi bos. Luwi. Napo man suro ka. Buko, why not? Buko not. Boss, lubi gyud ay boss. Kita ko. Sabot. Tabang ibon lang to, tabang. Dali ah. Kabasak mo na mo ta karon. Uy, patay ni nga awat to. Hoy, pamati. Tagya bos. Yan. Niyo. Karon sa punta lang mo karon. A few moments later. Malasa kay nato ko ng adlaw ay. Wala si Dwag na. Buisit mo. Ano boss? Atong tabukon. Atong tamukon yapon.
Nagtrabaho sila sa kamera. Sisi tagubo magyud di ay ni. Yaman na ni kamera. Ako yan. Bos, luwi mo sa. Luwi. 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 Kukuhay na. Bukon na. Bos, nasa tigil bos. Ano to? Sige lang. Mamaya ka sa parto. What's up mga kurimaw? Isang rar naman dyan. So, thank you kay nagtanaw ka sa mong video. So, shout out time na po tayo. Start. So, shout out tayo natakaran. So, shout out kay sa inyo ya Pinky, Joy Ilhoben, Ara Reyes, ug ya Lisel Patlunag. Shout out sa inyo. Shout out naman ko kang Twinkle Gila and Taltal sa Gilong and kang Jana Tumines. Thank you. Og shout out po ko kang Lydel Kasuna, Ambisyosa Rastaparay, sila mi Okoy, shout out sa inyong tanan sa wala pa nakabanggit, wala pa na akong nabanggit. Okay. Sinapod ko kay Leah Hubin Briones, Charowar Asor, o si Alvin Hala. Shout ko sa dosi tanan. So shout out po ko kang Rochelian Dumangas Milaor. Shout out po ko kang Nicole Mangayaay and kang Izian sa Gilong. Yeah. So, shout out sa tanan. Shout out sa inyong tanan. So, mura po tanan unta nalingan mo sa among video and peace all. Baby, paminawa, kining akong kantahan para jud ni sa imuha.